Human mapalanog din sa RTV Balitang Bisdak ang suliran sa baha sa sitio Tungdon, Iba, Basak sa Barangay Lapu-Lapu City. Duha ka mga submersible pumps na ang gipada sa barangay aron paghabwa sa tubig. Si Luan Mirondina sa iyang live report. May Yes, Bob, gikalipay sa mga mulupyo sa sitio Tungdon, Iba, Barangay Basak nga nadugangan ang ilahang submersible pump, ilabi na kay nagsigi-sige na ang pag-uwan. Kini ang usa sa mga submersible pump nga iya sa Barangay Basak ug gipagamit sa mga mulupyo sa sitio Tungdon sulod na sa nakalabang mga semana. Apan tungod sa sunod-sunod nga pagbunok sa uwan niadtong weekend, daw wa makibhangi ang baha. Gani misamot og kahugaw ang tubig ug delikado kaayo sa mga sakit sama sa leptospirosis. May pipila ka mga bata nga naabta namong nagsulob gyud og botas nga milabang sa tubig baha apan adunay uban nga nagtsinelas lang. Gahapon nagpada na usab ang Barangay Basak ug ikaduhang submersible pump aron mas mapadali ang pagpahabwa sa tubig baha. Kuan ko no ni gipangusgan sa mga kansilor sa Barangay Basak. Salamat jud kaayo karon murag naibsan akong tuno akong dugan, murag nawaan ang akong kaguol. Gawas sa dugang submersible pump panawagan karon sa mga mulupyo dinhi sa sitio Tungdon nga unta maabagan usab sila sa lokal nga kagamhanan sa pagpalit og gasolina. Ilabi na kay ubay-ubay kanila ang nawad-an na og panginabuhian. Matud sa mga residente dinhi, ilang nasayran nga may budget nga 300 pesos ang barangay matag adlaw alang sa gasolina sa submersible pump. Apan kuwang ra kaayo ang nakaabot nga supply, hinungdan nga mag-amot-amot na lang sila. Nanawagan ko nga ang budget ni Kap Bilong nga 300 pesos sa gasolina, kinahanglan maabot po diri buong buo. Kay sagaran maabot diri is 3 liters. So ni water nag 150, asa man yung 150 pod. Matabangan unta mig gasolina lang unta sa mupam. Kay di biya pud kuan nga sige lang mig paningil sa house to house namo kay ang uban biya nay trabaho. Sa telephone interview, gipasabot ni Basak Barangay Captain Isabelito Dainarla nga may igong budget ang barangay alang sa gasolina sa mga submersible pump. Hinuon mi pasalig siyang susihon ang reklamo sa mga residente. Kaya ang report din sa kong in-charge, may mingon mga kap, kada sa 300 kay muro may gamit, kailan may patio, umang ko mingon nga 300 na yun. Ang isugo niya, may akong gingnan nga, pila may makonsumo nila sa 300 lang sa kap. Yan, muntaan na ko ikaugma siya, okay naman nila kap. Bob, ug mga adlaw gikatakdang makigtigom si Mayor John Ardahong Chan sa taga DPWH ug sa DNR aron tun-an ang long-term solution sa suliran sa drainage diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu, partikular na sa Barangay Basak. Bob? thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.